Nadakpa na ang 3 sa 4 ka mga sospek sa pagpatay sa usa ka American biologist didto sa Negros Oriental. Reklamong robbery with homicide batok sa mga sospek ipasaka karong adlaw. Ani ang detalye. Nadakpan ang 3 sa 4 ka mga sospek sa pagpatay ni Dr. Kent Carpenter sa Sibulan, Negros Oriental kagabi, July 15. Ang mga dinakpan, personal nga giila sa live-in partner ni Carpenter. Si Carpenter patay human po sila sa sud sa iyang balay sa Sibulan niadtong Domingo sa gabi, July 12. Mato ni Provincial Director Police Colonel Timar Alam kinsa mausab ang pangu sa SITG Carpenter nga ang 34 anyos nga live-in partner ni Carpenter ang miila sa mga suspects. Unang nadakpan ang 2 ka mga suspects sa hiniusang puwersa sa kapulisan samtang misurrender ang ikatulong suspect sa Sibulan Police Station kaganihang kadlawon. Padayon pa hinuong gipangita ang pusil nga gigamit sa krimen ug ang mga gamit sa biktima nga gikawat. Matod sa Public Information Officer sa Philippine National Police nga si Police Colonel Allen Ray Co, migawas nga robbery gone wrong ang nahitabo. Base sa mga ebidensya, walay koneksyon sa trabaho ni Carpenter ang krimen. Apan wa pa masayod ang kapulisan nganong misangpot sa pagpatay ang insidente. Gisuwayan pa sa GMA News nga makuha ang habig sa mga sospek. Matod sa Provincial Director, kasong robbery with homicide ang ipasaka batok sa mga sospek karong adlaw. So as of now, ma'am, answers, we are now, preparing necessary documents, extraction of affidavit as to the subsequent filing of the case po, ma'am, later on. Giklaro sa Negros Oriental Provincial Police Office nga bisan kung naapil isip person of interest ang live-in partner sa biktima, apan wa kini magpasabot nga apil siya sa mga sospek. Mahimo hinuon siyang state witness batok sa mga sospek. We are now waiting for the results of all the forensic examination that was conducted on the evidence that was found in the crime scene area. Samtang nagpaabot sa ilang pahasubo ang nagkalain-laing grupo ingon man mga ahensya sa gobyerno sa pagkamatay sa marine biologist. Sa post sa social media sa Silliman University, gihandom sa eskwelahan ang nahimo ni Carpenter dihang milingkod kini isip research associate. Ingon man isip professor emeritus sa biological science. Mipaabot usab sa ilang pahasubo ang BFAR Philippines ug si Negros Oriental Representative Janice Digamo. Gibisita sa GMA News ang haya ni Carpenter sa Garden of Saints sa Dumaguete City kaganihang buntag. Walay tawo nga naabtan didto. Matod sa sinaligan sa punerarya, adunay 3 ka mga tawo ang nibilar kagabi. Matod sa kapulisan, padung nasa Pilipinas ang asawa ni Carpenter aron dadon pa uli sa gawas sa nasud ang patayng lawas ni ini. Uban ni Clans Gabutin, Luan Marondina, Balitang Bisdak.